Sa mga pata baliw, sa paabay nila. Ano dito sila ba? Kanina rin, saba-saba. Wow! Tapos na yung saba kayo mo ha. Yung palag na ako. Astig kayo. Bantay mo kuwakar na. Hindi na kalapig sa kuwakar kaya isugok ako. Walo. Ikaw, singalan mo. Saiki. Ikaw, Shiva. Ikaw, Lisha. Ikaw, mga sabak mo. Sabak. Sabak kay buha. Tamatan na lang akong papatong sa kasaba ninyo. Muna lang to. Ikaw na, tatanong pa kanya. Ako, may isa dalit si Gumanig Bata. Kaya nakahilo. Kalipong nakablo. Kada kizilo niya ang lawas. Gabi ko hugaw. Sa uy. Lais, lugar be. Sama, sa tigaran na mo. Bawa mo yan. Bawa mo. Lais. Sorry mo. Mapasahilo kaya mini mo. Oh, kumawa mo din eh. Awan mo. Awa. Layas. Ayos ka na eh. Tos, mga yabgat kayo. Hugaw, mga bataan eh. Yak.